nakahintang sa panahon ng latest news. Dagan sa tong linya ang pag-asa magtan pinagi ni Ma'am Lorin Laurente. Good morning, Ma'am. Good morning, sir. O good morning sa atong mga tigpaminaw. Kini ang pinakabag-o nga weather update karong orasa sa adlang Martes, ika 24 sa September 2, 2024. Sa pagkakaron, ang easterlies ang nakaapekto sa eastern sections o silangang bahin sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Para sa kahimtang sa tong panahon dinhi sa Kabisayaan karong adlawa, makasinatita sa medyo mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan nga aduna lamay mga higayon sa patak-patak na pag-uwan, panugdug ug kilat tungod sa easterlies o localized thunderstorms. Para sa kahimtang sa tong hangin ug kadagatan, makasinatita og hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga nagagikan sa silangan hangtod sa amihanang silangan diin ang atong kadagatan aduna puy hinay ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Dini sa Cebu ang dagat mohunas unyang alas 9:06 ug motaob unyang alas 2:39 sa hapon. Para karong adlaw, temperatura dinhi sa tibuok probinsya sa Cebu anaa sa 26 ngadto sa 31 degrees Celsius ug ang atong haring adlaw mosilang karong alas 5:33 sa buntag ug mosaop unyang hapon alas 5:39. O kana lamang ang pinaka-latest gikan dinhi sa pag-asa Mactan, kini si Lorin Laurente. Daghang salamat ug maayong buntag. Salamat, Ma'am Lorin. Ya, may buntag sa pag-asa Mactan. Okay, Ma'am, good morning. Good morning. Inyo gadabati ng atong weather specialist gikan sa pag-asa Mactan. Mga pamuna naghatol sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw ng Martes, September 24, 2024. Salamat sa pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Kahimtang sa panahon ng latest news, balita gikan sa TV stations, may pamukawban kang kubra in action. Panahon tag ug paminawon sa iyo sa kabuntagon.